Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan niya na mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, "Ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako." Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kalipay. Atong naisgutan miaging programa ang paagi nga ang kalipay makapahisalaag kanato. Niini nga takna atong isgutan ang usa sa dali ra kaayong masabtan og masinatian nato nga ang kalipay makahatag og kaayuhan. Ang kalipay magahatag og enerhiya sa pagkinabuhi nga bug-os. Maulang kini ang emosyon nga walay madayag nga negatibo nga kapaingnan. Hinuon, atong naisgutan na nga ang kalipay sa mali nga motibo o gigikanan magatulak sa tao sa pagkahisalaag. Kinahanglan sa tao nga mobati og kalipay, tungod kay kon wala kini, mamahimo nga ang tao dili makontento o dili mobangon sa iyang ginahimo. Kumusta ka sa imong ginatrabaho? May kalipay ka ba sa imong paghimo niini? Alang sa mga estudyante nga naa sa kolehiyo, may kalipay ka ba sa imong kurso nga gikuha? Hinaot nagmalipayon ka aron mabatnan nimo ang kalampusan. Magkalain-laing level sa kalipay ang matag usa. Ang uban dako na kayong kalipay kung makadawat sila og 5 ka kilong bugas. Apan ang uban diya pa malipay kung moabot ng 1 ka sakong bugas ang ilang madawat. Ug sa diha nga makabati na sa kalipay, mahimo na niya ang pagpasalamat o pagtuboy sa naghatag. Tungod kay ang kalipay magatulak sa paghimo sa mga maayong butang o sa pagsuporta sa nagapalipay kaniya. Ang Biblia nagapahinumdum kanato, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko ang pag-ingon, pagkalipay kamo. Makita sa Pilipos kapitulo 4, bersikulo 4. Niini nga pulong sa Dios nagapasundayag nga ang atong kalipay atong ipundar diha sa Dios ug dili sa butang niining kalibutana. Kung ikaw pagatagaan sa gamay samtang ang uban daghan, ipabilin ang kalipay tungod kay wala nagaagad sa butang ang imong kalipay, kundili anaa sa Dios nga naghatag sa mga panalangin. Ug iapil sa imong kalipay nga aduna pay mga tawo nga may kasing-kasing sa paghatag bisan kini gamay lang alang kanimo. Pipila ka mga pagpamatuod nga atong nadunggan niining panahon na sa pandemic sa mga makadawat sa gipanghatag sa gobyerno panahon sa community quarantine. Tungod niini nawala ang ilang kalipay. Usa kini siya sa mga bantayanan nato nga mga reaksyon kay basin kita mahisalaag. Tungod kay kun atong hunaon-naon og maayo, may rason gihapon kita nga malipay. Atong lantawon, may panahon nga mas bintaha pagani ang mga wala nakadawat tungod kay aduna pa sila'y maluto bisan moabot pa sa pipila ka mga semana kaysa niadtong uban nga nakadawat nga maora gayod ang masaligan sa ilang makaon sa pipila ka mga adlaw. Giyon sa nato paglantaw ang mga sitwasyon, pag-andam sa atong kasing-kasing sa pagdawat ug pagdugtong sa gugma sa Dios. Mao kini ang mga gikinahanglan aron atong maangkon ang kalipay nga makapalig-on kanato. Mga kapaglaom, ang paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong batunan ang kasing-kasing nga malipayon kanunay. O kini nga kalipay atong ipasikan sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Pinaagi sa iyang presensya kanato, atong maandam ang atong kaugalingon sa paglantaw sa mga sitwasyon nga may ikaayo kanato. Ug atong madawat ang realidad inubanan sa gugma. Ug ang pulong sa Dios nga atong ginapamalandungan mupalig-on kanato sa atong paglakaw sa insakto nga dalan. Busa atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao ilamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. O hinaot,
Ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.